Attorney Rufil Fernandez Bañok. Attorney Rufil Fernandez Bañok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Imposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Bañok. Mao'y paday makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes o gapitsa 9 na nining buwan karon mahigala sa Hunyo tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhilabang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas sa maisgutanan karon nga buntaga mga higala. Bida bag-o pa lang gani mga kaigsunan na human ang eleksyon. Wa pa gani makalingkod mga higala ni atong mga officials. Oy sa dili pa di ay mga higala ato sa ding countdown. Kay Hunyo 9 naman karon 21 kaadlaw na lang sa di pa ang June 30. Sa dili pa mahigala mo kanaog si Gobernador Gwendolyn Garcia sa iya mga higalang lingkuranan pagka-gobernador sa Kapitolyo. Straight to the point. Og 21 kaadlaw na lang sad. Sa dili pa mahuman mahigala ang 19th Congress. Kumusta man ang impeachment mahigala ni Inday Sara Duterte? Straight to the point. Onya daghan ron mahigalang mga kisaw labot ining impeachment kay magasugod mahigala karon pa man June 11. No, tan-awon to unsay mahitabo na ni unya ni ka June 12 kay holiday. Samot kalangan karon mutaga tagahan tanig pagtagad mga kaigsunan, no? Onya ang 19th Congress bisag unsaon sad mga higala og balanse medyo wa na gyud mga higalay time. So ang dakong question ani maka-crossover ba sa sunod nga kongreso? Munay dakong pangutana mahigala og dakong debatable pa mga sukin tigpaminaw. Kaya di man po mahimo nga ang 19th Congress tanawa 11 June 11 magsugod mga higala nya mopada og sumon ngadtong Inday Sara tagaan sa 10 days pagod. So 10 days nga makatubag. Unya og adto sa motubag sa ika-10th day, tagaan ang prosecution og 5 days nga makatubag. Maka-counter mga higala sa unsay mga tubag sa depensa. Unya unsa man na, unsa naman lay time ana. Gamay na lang kay mga adlaw kung ipugos gyud og trial mga sukit tigpaminaw. Unya unsa man pa June 30, unsa man finish or unfinished, Ala, decide mga senators, finish or unfinished. Mo ang mga tao sa ana delikado sa gayo. Basin og di mahuman ang impeachment, og mauho na mahigala hinumdo mo sa impeachment ni Irap. Wa to mahuman pero ang mga tao nang gawas mahigala sa street og didto mahigala gi protestahan ang presidente. Kini kisa may protestahan nila ron mga sukit tigpaminaw panalitan. So daghan ang mga panghitabo ba ang posible nga magkaguliyang mga higala kung ipugos gyud no nga paghuman sa 19th Congress di na mahuman. So ang pangutana mo crossover ba ngadto sa sunod nga kongreso? Straight to the Ato point. ni tagad pagtagad karon madaba ni sa sunod nga kongreso. Mo ni ato tagad pagtagad mahigala. Lain-lain ang mga mi-issue og statements, dunay mi-issue og statements mga kagilaan nga nga mapadayon gyud. Dunay pa uban nga dili gyud mapadayon. Lain-lain because kini a case of first impression. Wa pay jurisprudence ani mga sukit di pamina, wa pay decision aning Supreme Court labot ani. Nga dunay impeachment nagsugod sa usa ka kongreso ni lahos ba sa sunod nga kongreso wa pa na nga question. Ay kaniadto mahigala pa magoy usong impeachment. Straight to the point. Nagsugod ning impeachment mga kailan panahong Irap. Nya hantod tuloy-tuloy na nga dunay mga impeachment cases mga sukit di paminaw. So tagan tanig pagtagad rubutaga sa panuman usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin atong hatagag pagtagad mga higala kay ang tingog party list nga si Yeda Romualdez, ang ilang tingog party list representative Yeda Romualdez. Wa palagi na mahuman may galang bag-o pa lang nahuman ang eleksyon, wa pa makalingkod kay June 30 pa makalingkod ang mga bagong opisyales. Nag-circulate na mahigala ang mga huhungihong nga nagplano matod pa nga mudagan pagka-gobernador sa Subo sa 2028 nga eleksyon. Wa gaba.
Unsa naman ning kalakiha mga higala nga wa pa gani maka lingkod si Pambari 4 doon na may lain mga higala nga nagplano sad. Ang teknik ra gyud Pambari 4 ana nga mo perform lang siya. Mo perform lang siya sa pagkagobernador, mo tarong lang siya perform sa iyang pagkagobernador. Bisan pag si Yeda Romualdez nga mao may gali asawa ni Martin Romualdez ang mudagan pagkagobernador sa Sugbo. Kay kagikan ini tagaliluan man ini indayken. So kumudagan siya mahigala unya may performance si Pambari 4 way problema. Bisa pag nagkakwarta na si Yeda Romualdez mga kagilaan. Unya gusto nga mo rematch po si Gobernador Gwendolyn Garcia, tulo, 3-cornered fight, daghanan ko prasunon. Lipay ang mga tao ani kay wag tuo ang Garcia. Sigurado man mahigala mo balik na si Gobernador Gwen. Kay ba tang daghang magkwartang buhian, gikupras man siya tumilabay ang eleksyon. Unya diha pa si Yeda nga Romualdez, asawa ni Martin ug mudagan pod. Di nindot kayo mahigalang katawhan murag malipayon kayo sa kinuprasay. Ato lang niagi katawa-katawa, Ato lang niagi katawa-katawa mga kaigalaan. Pero si Yeda Romualdez pagkakaroon ang himakak siya nga doon na siya plano nga mudagan pagka-gobernador sa lalawigan sa Sugbo. Straight to the point. Si Romualdez niluwat sa mapahayag human kalit nga gipalagot sa si 5th District Representative Doc Frasco. Gikan gipalagpot si Doc Frasco gikan sa National Unity Party. Human sa giingong pagdumili ni Frasco pagpirma sa manifesto. Manifesto mga higala nga mosuporta nga ipabilin si House Speaker Martin Romualdez sa iyang pwesto pagka-speaker. Straight to the point. Mo pirmas Frasco mga higala kini murag dunay kaguliyang gyud dito sa sud. Ngano nga naman mo support si Frasco mga higalaan? Ya kini nahibaw-an may higala matud pa ang sunod nga hongiho nga nagandam po Frasco kay musuod man sa liluan dahil si Yeda. Straight to the point. Nagatanig pagtagad do butaga sa panuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang si Governor-elect Pambari 4 mga sukin tigpaminaw na mahayag nga ang iyang pagpakigtagbo sa mga national officials o guban nga mga stakeholders sa kauluhan makatabang og dako sa paghatod og serbisyo sa mga Subuanon sa higayon na unya mahigala nga makalingkod na diha sa pwesto. Straight to the point. Samtang sa laing bahin sa mga balita dito sa kauluhan, Senador Francis Tolentino ni sugyot nga paspasan ang pagpahigayon sa impeachment trial sud sa 19 kaadlaw hangtod sa Hunyo 30. Straight to the point. Kini may gala magtanggal og ikaduha nga highest official of the land. Di po na mahimong lamo-lamuon lang kay daghan may nagtan-aw. Di po na mahimong malamo-lamo lang kay ang katawhan ra ba di nimo ma-underestimate ang ilang understanding. Pagkasabot sila nga binuang naman inyong gihimo. Delikado sad. Sumuna nga itarong lang yung procedure din kay aron nga maklaro na to ning tanan kay lisod man kayo inay kay magka naay balaod mahigala para matarong ta magkaguliyang na hinuon ning kalakihan. Inalan nga fair gyud ang tanan nga mga proseso o wa mahigala mga pagpanglaktod nga himuon kay lisod man sad kayo nga do na mahigay paglamo-lamo, no? Aron butaga tagantanig pagtagad pero ang pikas o pikas nga habig balikon ako dunay mga ligon nga argumento. Kung maingon ka nga ang 20th Congress mahimo makapadayon do na po'y suporta sila ni ana. Pero maingon mahigala nga di na makapadayon do na po'y mga ligong suporta. Kung ang atong timbang-timbangon umayo kini guban pang mga suktanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP number 1. Kani ato o karon DYHP lagi haon. Kayong Diyos o ganatawan maui akong nilalagan. Sa kalinawan mga drama o balita ang DYHP na una permi. Sa prinsipyo komentaryo wala pag-iigan papasalang na pagservisyo. O DYHP sa iskondo sa dala sa inyong mga radyo. Nagulas mga balita numero 1 sa lagana ang DYHP na kanunay sa ligan pa kaunang ka.
Straight to the point.